Hi guys, good morning. Ako na po si Charitable Vlog. Welcome to my channel guys. Karon guys, Sunday, February 12. Unsa manghinlo mi guys kay perting hugawa sa atubangan kay sige uwan. Gilumutan na ang siminto hadlok sa mga bata guys ba nga maslide. Dadi akong anak guys oh. Very good kayo guys kanitabang. Ja. Murang gisugdan. Magtiwas pa guys kay daghan pagibutangan na mo chlorine guys kay haron matay ang lumot sa nagkutaw po ko og sabon o gibutangag John Rocks guys gibutang tubig kay haron ibubo na ko guys kay brasan kadayon sa ta guys okay habi na. Hoy, dili usik-usik sa tubig. Pag sige lang, diha gimuhag, ana. Yung usik-usik. Pamasak ko na, be. Pamasak ko sa brush. Inya na. Awa na. Ko, ikaw sa. Kaya ako sa rin pambilang ulit ka naman. Pag hinay, po kayo mabuling, ta? Ayaw lagi, sakto na ba? Ayaw lagi, sige ko na kay... Ayaw lagi, ato ra ka dito ka. Ako ra, kay dapa o, daghan pa manggod. Napa o, ana na. Mutabang lagi, pero magatuman o gidza. Magtuman, lagi ba din magatuman kay... Ayaw, sikit-sikin ang tubig na atong binutang sabon. Kuya sagdas pandi ay. Isi dili lagi isi. Ako lang pag sige ra gud dihagod si. Iyo si pamilabutan ang tubig yo pa ko nakahuman da pa oh magkuha pa ko sa kuan. Dali ari. Kuwag asang daspan man be. Kuha ka, hadapit. Ibilin sana, ayaw pagdadaan na kay maslide ka. Ibilin, isandig niya sa lingkuranan. Ano diha, isandig sa anak. O anak, sige. Ikaw. Pag hinay, ayaw pagdagan. Hinay. Wala be? Ha? Wala mo kwa ah? Ha? Ano yung mga som? Watay, kuha na ni Ron. Watay, kuha sa bot. Uba man itong daspan.
Gitabi-sabi, sibuk sa ato katunahan ka. Sabi, agi ko be. Kaya magawa ko gunting. Agay, ayun, lapaghinay lagi. Hugaw mo po mo ay. Di ka do. Oh, what's up? Ako ra. Ako ra ha. Di magbot-bot. Di magbot-bot o bubo kay masayang. Masayang ang kuan. Oh. Pay mo ko kawa mo na anak bibi. O man tako ni mo anak bibi. Ako na po be. Di ako sabi. Dada, ipamutla na ho na. Yung anak operasyon ni Ari. Ato sa kaila diya kaw. Hoy! Ayaw ko bubuiin taon. Hoy, naunsa mong pa, hoy. Anis ka kay badlungon. Nagpabadlong, guys. Sabi ka na si Kwanong na nagkanaw na to. Wait, lagi. Oh, lagi. Tabi sa lagi diha. Ayaw katungtong diha. Kato ng brasan. Dali, tabi. Tabi diha. Ayaw katungtong diha. Katong abrasan ni, oh. O dara, ikaw na po daw. Kay mamutol ko. Kuan. Pabutang diha sili. Dili lagi manilabot sa tuwag ka ng sabon ba? Basa na kay ka isi. Basa na jud ka. Tanon kay ka.
oy. Sige, kuha ang tubig, oy. Di na ka daw pa. Paano? Pangilabot ka ang tubig ha. Di tabi sabi. Tabi sa. Mau mana ta? Oh. Tunang diha kaya tunang lapay. Passion fruit, BBO, higurok, passion fruit. Kuning ikuan. Ayun ni. O ayaw labutan na ha. Sibo ka to ba? Ayaw ka apil diri dapat adto ka dito. Sibo ka dito. Saman. Okay. Ito na ka dito ka, maigo ka nang kuan sa tanaman. Ito lang itaron. Tabisa.
init be. Hoy, diri ra be. Pamasa ko na brush be, dali na. Nakarong mahuman at ta. Sige na be. Sige na be. Tabis sibog sa tuba kay katuling tanaman. Hagua po kay istorya isi oy adto sa ditukaw. Bi, ayo painabot na kay mabuak na nabuak na ra ba ni bibi? Ota, nabuak ma. Last kilid nabuak nadto. Buak. Wala nga gisi ko katawa. Kuning hipuson guys. Anara ka kay Ito sa likod. pananggan ako, anara ka. Dapat siyo sordi. Samanhin sa likod guys. Kay nanubra. Ana sa kakay mo na sa ko. Kani guys. Yan ang itubangan kay. Ano ni siya? Fortune plan. Wala ni. Ayan. Okay, nutrition color. Guys, balhin, balhin. Balhin na to. Balhin guys. Yay. Dara guys. Balhin sa likod. Hi Lord, dangog. Biri dangog. Ito mas light. Pinadangogan. Aray. Usok pa dyan ko sa kalaman guys.
maabota ba? Ay, sige kuan. Ay, tutugi magbupa. Ganina, wala natin kayo cellphone. Bukas pa ganun. Ubin, ito, bakit? Bukas ka, ayaw katakagkuan. Ibang magluting, yung pang... Di magilabot. Bibi na ko. Pahimasa tukaw, atukaw. Dala na tukaw, pahimasan ng tibain na tukaw. Oh, pahimasan ng tibain. Ato na tibain ha. Pahimasa siya ko do. Lechon, manok. Lechon baboy. Pero guys, itong mga halaman doon ay sari-sari. So guys, halaman. Daming halaman guys, Kunin siyang ibalhin guys. Kuning ibalhin diri. Di mo nilabot ha. May vlog, oh! May vlog, are? Hi guys! Hi guys! Welcome to my vlog! Welcome to my vlog! Naan sa dagat! Naan sa dagat! Pero, ilawom kayo, pero di ilawom guys! Oh! Ha? Ha? Tana! Tana po! Diara sa bahay guys. Ayaw na! Nang hindo mi guys. Hi guys! Welcome to my vlog! Yan naan sa dagat yan! Ang Yan naarami sa balay guys.
Mahindo guys. Hindo guys. Oy, Le! boss. Ani ni ang chicken mo no? Ay, tuto sa... Mga naon pa na. Mga ngare! Ibutang ngare! Nayabuno ng mga chicken. Saan mo, Ara? Tango! Ay, yes! Hangin, Ale! Si-o! Magduwa ta og hoy, sa bawi butang. Hoy, hoy yes. Isuwa ta nga ayos adik sa oy. Isuwa ta he. Adik sa oy. Hoy. Asa si pa hoy. Magduwa ta he. Anto. Magduwa ta he. Magduwa ta he. Anto. Magduwa tahip, anto ate. Ate, magduwa tahip, anto. Mag-snack na ako ito sa dagat. Mag-snack ko sa dagat, anto. Ate, naman to sa dagat siya. Namay, wala to, namay flower. Napaakan ng pusap. Ayaw, sis! Magduwa tahip! Ampam. Butangan naaman mga namnam ane. Sad naman kay flower. Natin an. Ayo, bebe. Naman tay kuan. Ay, sad. Naman tay kuan sa duwa. Flower. Yes. Naman tay kuan na. Ana. Naman tay duwa. Flower. Bali. Ayes. Daghan. Ayes. Daghan. Ayes. Daghan. Abi. Oh! Nakuan tangin. Naghanap manisab. Naama mo mahibay. Hi guys! Welcome to my vlog! Na si Mami guys. Na si Mami guys oh! Mami guys. Init kayo guys. Init kayo guys. Galabad ako guys sa pagpanghinlo guys. Kinalabadan na ako ono guys. More relax sa ko guys. So magpaniud to guys. Nagpalit ba og sudan para isudan sa among paniud to. Ato ka to yes. Hi yes. Di ka makita yes, ibog gamay yes ari yes. So, dara sa yes. Para si Ayes ang usa ka Hello. paluha. Di makita. Mga itong may mugnaw. Mao na ni guys, ang bago na kong gipang-arrange nga mga tanom. Na ang uban guys, so nang gipang padaplin tuwa dito sa likod na ko gibutang. Siya dag ang mga
kuan uban pang tanom ang ilisdan gibalhin sila nako butang guys kay diri man ako sila gibutang una guys diri kana sa mo na ni ron akong mga tanom unang gipangkuan kay nangalabong guys tungod sa sigig uwan mo init lang kadiyot the rest magsigig uwan na kay kuan lagi kuno guys planinia zakani po do mga snake plant guys bubuanan guys kay origin sila kay na og tubig ining dapita bisag magauwan di sila maaptag uwan kay nasilong sila guys sa kilid sa balay yan mo na guys is na human ako guys sa trabaho dito po sa likod sa ako ang gitamnan sa paliya sa una kaya ako na pong ginluan kidahan kayo sagbot guys oy tungod sa uwan kusog kayo manubo ang mga sagbot yan o manapog banwas ito pulwe pa dong sa kumama ug diri sa mua guys kay dahag lumot na brush nabali ang brush guys o ginamit manaw kuan na og kinamagwangan guys